Ay paborito na kong salida sa una ni Jean-Claude Van Damme kanang Bloodsport niya ang usas iyang training kanang taptapan ang iyang mata niya mag-fight sila niya mas deadly ang dating kay may na kay siyang mukarate o wa na siya pananaw. Murag ug sakto tong gibuhat ni Jean-Claude Van Damme murag si Kristo murag masayop siguro ni nga ang buta di kagiya. So kining atong physical nga pagkabuta pwede ni nato ma-overcome pinaagi og sungkod, pinaagi og other senses. Pero ang gipasabot ni Kristo dinhi dili lang physical nga pagkabuta. Nga naman, kay mariplisan lagi na og laing mga senses na nagaroy mga buta nga magsigig text nako. Oh, bitaw mga buta may na kayong mo text. Wa de mo kibaw na. Sige, suway ninyo buta-buta. Di ba maka-text gihapon mo kay mo replace man ang ato sa mga gadgets na nasay voice ana o ang imong dunggan kakuan niya kining imong touch kay bawo man kas mga keypad sa dapita kana day mga buta nga may na kayong kuan og kaning kuan piano may pa kay mo adjust sa mga dynamics kita gang may mata di man kita ka mo adjust ang dynamics ya pas-pas pa kayo pero buta na magani roy buta nga magduwag basketball mo pwede rin lagi na siya may buta may nakaimubasa hikapon ra niya ang kanibang niyang papel pertig yung mubasa kaya naman say pamaagi unsaon pagsuwat para sa buta nga ang sense of touch ra mo ilang gamiton pertig mubasa may pangmubasa sa ato mga lector may sa mubasa atong lectors pero ang buta usay may kayo kay physical man nga pagkabuta pero kung ang ato na ganing spiritual eyes the eyes of faith mao na gani mo'y mabuta di gina mariplisan why senses sa lawas nga makapuli ana kung mabuta na ang atong pagtuo ang atong espiritu spiritual blindness. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa nihisgot siya pasiuna niyang suwat ni isa to si Timoteo niingon siya diri nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanakog kusog alang sa akong buluhaton gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya bisan tuod kaniadto siya akong gipanamastamasan gilutos o gibugal-bugalan apan naluoy ang Dios kanako kay dili pa man ako magtutuo buta siya ba di pa siya kamaong mutuo moto ang ending imbis nga si Kristo mao'y kahayag iyang bugal-bugalan iyang panamastamasan iyang gilutos ang tan-aw niyang Kristo murag kontra murag kaaway kay di pa man siya magtutuo importante kay ning pagtuo kamo magtutuo mo ron dili kusgan wa ninyo bugal-bugal is Kristo niingon ra ba si Kristo nabilanggo ako og inyo kong giduaw niduaw na mo sa mga binilanggo o nagbugal-bugal mo nagsalikway mo sa mga binilanggo duaw mo nya di mo salikway sa binilanggo kung muanhas inyong balay aron muhangyo nga mupuyo musalikway dili so kung nagliningi ay buta ka kay si Kristo nagwiniingon nabilanggo ko inyo kong giduaw kana pang gisulti ni Kristo unsay inyong gibuhat sa labing ubos
sa inyong isig katao, mao'y inyong gibuhat nako. Labing ubos sa inyong isig katao. Unya, kamo, kanang inyong silingan, sigig pangawat sa inyong balay kay manuyupay. Unsa man, nahigugma mo na? O naglagot na? Labing ubos biya na. Mangawat good in town, aron lang taon makakaon, aron makasuyop. Sama, naglagot na mo niya? O nahigugma? Na, ana na. Unya, unsa man na, nabuta na sad ka, giangkon ko ng Kristo, gigutom ko, giuhaw ko, nagmasakiton ko. Kanang mga adik, di na masakiton di ay. Iparihab magyana nato kay naay sakit, nya naluoy ka na o naglagot. Kita rabab ato rabab may ratag matay ni buang-buang. May ratag mamatay. Anaon? Lisod na kayo. Di na makontrol. Purti na yung yawaa. Labi na yung girip ang imong anak nga dalaga nga nag-eskwela pa in town, nya gipatay pag yun. Sama na? Maluoy pa ka na niya? Uy, tubag. Oh, tadawa inyo mga naong. Ako, maluoy ko. Oy, may pagnisahan na lang to, pahulay nga dayon. Nga naman, mga butata, daghan ang mga tao nga kunuhay nagsigig simba, ako sigig misa, pero nagpabiling buta spiritually kay ang pagtuo dili tinuod. Unsa may tinuod nga pagtuo? Kanang mahigugma na ta sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo higugmaa kana mo'y pagtuo. Ang pulong na gani sa imong isig katao or ang imo bakang pulong mao nay imong sundon, buta ka. Muna matud pa ni Kristo, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. So ayaw pangambisyon nga mulabaw kang Kristo, nga ang imong pulong, ang imong knowledge labaw sa pulong ni Kristo. Hangad katuna ang iyang pulong. Be a student to Jesus who is our divine teacher. Muna gitawag og discipleship. Pagpakadisipulo ni Kristo, sundao sa ang tanan niyang mga gipangsulti. Nya mo graduate ra ka. Matod pa ni Kristo diri, sagdi lang, mapariha raw niya kas imong magtutudlo kung mo graduate na ka, makatapos na kas imong pagtuon. Kinsa may mo desisyon, kinsa may mo hukom nga ni graduate na ka or nahuman na kas imong pagtuon, ikaw o ang teacher? Kusga. Ang teacher. Nya kamoron, unsa man mo, tinun-an o graduate na? Sus, naiuban na to din, tiwasuno na. Wapag yapon ka-graduate. Kaya nga naman, wa kapasar, siging hagbong. Oo. Kung sa may atong mga exams, karon na mga estudyante, gipaningkamutan sa atong mga educators, nga doon na kunoy actual experience. Kana bang experiential teaching. Mo na nga, i-immerse sila og mga actual nga trabaho og accounting ka na kay gitawag og OJT unsa tawag kana OJT sa di pa ka mo graduate sa accounting kay pila na ka oras nga i-require ka nga mo trabaho ka kompanya way bayad nya kanang ikaw pagani mo bayad usahay aron lang ka maka OJT nurse ka adto sa kas ospital, midwife ka, sige sa panghulbot anang bata, panghulbot anang bata. Kami rag yung pari YOGT. Ang sa may amo, kulikta. Kulikta. Sugoon mi. Kulikta. OGT day ka po na Bisa na nga sa seminaryo, i-immerse man mi kada weekend, kada buwan, kada tuig, sige ginang immersion. Mabitang ni Aaron din si yung buutan na to nga parionon si Father tuwalan sa seminaryan sa tawag Seminarian Charles
Quezon. Sa Toledo ano? Quezon. Hapit naman ni mapari. Pero, depende mo pasar siya din eh. Pangayuan man taan evaluation, tanaw ninyo, pasar ka ng nawa. Tanawa, di ba? Kita na mo, nga naman, buutan man, nagtrabaho man sa kinabuhi, nga gipangtudlo dito seminaryo, iya man gitrabaho dire. Sige na magtutok niya. Sabi, pasar pa dyan ka na siya, pasar pa dyan ka na. Muna, human karon sige pa nag-serve na ko, kaya ako may iyang teacher, ako may iyang senior, sige nag-serve. Pader, sa may buhaton pader, may buhaton. Sunod din aning patuog pare, Saya kong diktari pader, pare ko pareha guta. Wala naman ay wala sa ning iwan on. Ngato ra ba din ning pare sa una dikon mo sa to, wa sa to ordinahig pare. Father Leo Lo Archie, nagpuyo po to din og mga 6 months. Or doon naman sa tikausang gidahasan siya nga to panahos pandemic. Pero din sa to, teacher gihapon to og kaning disciple nga principal. Before siya giordinahan pagkapari, nagitay evaluation. Daghang ito evaluation dire. Pasar man. Daron pari na siya. Karon ra ba balhinonon ra ba no Father Leo? Adto na ra ba siya sa katedral karong pizza 14. Mga pizza 13, di na takakita ang Father Leo din doon na tayo himuong despedida ugma ang iyang despedida mass alas 6 sa gabi siya magmisa niya ato siyang anang tawag nato bag ipakita nato ang atong gugma kaniya tambong tas misa labaw tanan mohog kas kolekta atong ipabaw niya kay para gud nang mulakaw ang imong anak unsa man kana na kay kwarta ana man day tanong ang pare wa day magkinahanglag kwarta sa to amo gutoy kolekta dito pader why siguro wapay siguro no. Kita nga nagmahal ato gis siyang pabawnan ang tanang kolekta anang misa despedida niya sa alas 6 sa gabi ugma kun buhi pa na siya kanang atong ipadala niya tanan so kamo manimba din dili inyong anhion kaon kay umatay kaon ganang ang inyong anhion kay mo pakita ko sa akong gugma ni Father Leo kay dako kay siya natampo dinhi pag-develop dinhigid siya sa dihang nag-develop pataan ning atong simbahan kauban gid nato siya nga naghago nang dako kay siya og natampo kamo sige mo paminaw niya bright ko kay ni Father Leo nindot kay na siya mga punto inigwali nga mamo to baka mo magduka-duka kay wa man sa ko mo celebrate niya pero daghan kay siya nahatag nato no ako daghan sa kong nakatunan gi kaniya kay anang magin siya yung mga qualities nga wa pagid nako makatuni og mga abilidad nga wa sad nako mapuy pa kay ubos-ubos ra man gid taon kog abilidad diha sa seminaryo kani sila mga kuan man Tagalog mga matitinik. Ako sige lang kog katunok wa ko di ko tinik. Sige lang katunok. Atong pabawnan kay sama ni San Pablo pagbiya sa niya didto sa Tesalonica ba to gipadad-an pod siya iyang magamit ingon siya wa man ko magkinahanglan ani pero salamat sa inyong gugma kanako mao ni atong pagpakita isip simbahan apil na sad ning ato mga online parishioners kay sige ra basta mo paminaw ang Padre Leo dia sa live streaming ato sad siyang pabawnan i-send lang ng inyong mga donations nga rin ako moabot na lagi ni Padre Leo no ato lang ng kuwaag jutay komisyon ba joke lang ing na lang parang Padre Leo ni Padre di man mo katambong ugma so ato mo sa nang i-live stream pamina wala mo da live streaming pero ay mo kalimot pagpadala
Nya nganong ato maning himuon? Si Father Leo ni graduate na siyang pagka-estudyante. Usa na siya kapangulo, usa na siya kagiya, magtudlo sa mga tao ug manghinaot nga kaming mga pare dili unta mi mabuta. Ang pinaka dako ra ba kay makapabuta namo kinig yung garbo. Kana bang muranag kami mo'y Ginoo, kami na maoy hawod kaayo. Muranag di nami maminaw sa mga ubos. Di nami maminaw sa among teacher nga mao ang mga ubos nga mga tao. Si Mother Teresa of Calcutta naningkamot to serve the poorest of the poor. Ngano man, the poorest of the poor para niya mao si Kristo. Kamo mo ba na inyong gitanaw ron? Nga mga bata din magsigi og duwa-duwa din karon nag-anam na rabag kadaghan ang recruit man sa hinoon. Sa una tulo ra man unta na sila duha, na karon pito naman magpanon-panon. Naka-recruit na raba. Masig sunod simana, ma-times 2 na. Unsa may inyong tan-aw ana dinhi? Gasamok-samok o maunay atong representative ni Kristo? Maghubo-hubo ra ba na usahay? Di magsinilas. Hapon ya pag-uwan lang, ligid gid nila nang naadihang yuta. Niya maglinaw-linaw mo nagjutay di ana o pamagid kay matarong nato aning buni na di ana nga tubangan. Hala ligid gid nila. Niya siya pader, ano, kami pader. Lingaw jud kay sila ba sus murag yung mga langgam nga way mga pako na sige ligid-ligid. Ana perti na gid nilang humura. Niya unsa may tan-aw nimo ana nila? Unsa na sila? Mga samukan, mga hugaw, mga badlungon, nga bisag unsa ingon di lagi pwede mga bata ron panguliin taon mo ngadto. Mulipot lag kadiyot na anasa dana. Ay mo pagso diri kay ubasa kayo nya mga dapsot ning ato mga muaris opisina. Anha na gid noon mag-standby, mag-meeting pa. Ay unsa may tan-aw ninyo ana? Mga buangon na, mga badlungon, gahignaw, mga way batasan. Ay mo pangayo anang diha mga tao ha, ika-Domingo. Ay gid mo kuan pangayo na unsay di mangayo. Kada gid na isakyanan banaan gina. Anaan gina siya. Nya unsa man ato nang gukuron, ato nang panghapakon kay mga badlungon, mahimo kang giya nga buta. Mga bata kana nga nagtubo ug niingon si Kristo, ayaw gid ninyo tamaya ang gagmayng bata. Kinsa tong magtamay sa gagmayng bata ang inyong kontra ang akong amahan nga atoa sa langit. Kay ang ilang anghel nga magbalantay atoa kanunay sa atubangan sa akong amahan. Kinahanglan kini mga bataa makat-on gini sa paghigugma sa isig katao. Sa una pag-abot na ko diri bag-o pa ko pag sugodan na nila gayaw-gayaw diri. Ako dayong ingnon, dong, ali ra ko dong. Kay magsagbot-sagbot lagi usahay. Kanang ilang leader, layo kay nagdistansya nako, pirmi ginang 20 meters. Nigabot ako din tuanan na dito dapit may CR, panglingi ba? Idlas kay ignaw. Nya mo abanti ko dito jote. Dong, ali ako istorya ta, aambak din ang atos kural kato dito atong kuan kasada, dagan din ang ato nya maniid na sa kuan ako din, balik na sad. Mura bang mga manok nga idlas. Oy, karon magsige na kog agbay-agbay perti ng anara pa din 20 bi hatag dayon kay og di ni mo hatagan masuko niya na ato gunang amo na awa na anad na kayo apil man ganani katong ato dihang panguag bugas katong pagpanghatag natog bugas nakahatag naman tag mga 800 ka mga tag 5 kilo pa. Nya nagpakapin man ta ato mga kuan kanang mga noodles, sardinas kana giripak man to nato. Sila mo itabang kay dia, kamo nakatabang mo to. Oh, mao na mas may pa sila. Tabang dag maayo, ripak. Kadtong hatod nato diri og mga mga mo deliver ato mga 5 kilo nga rice. Sila mas sila dia sila tigalsa, ngari. Modaog man la tag 5 kilo. Kamo nakatabang mo galsa dia. Oh, tanaw, agya po.
Sige tabang, nya karon sige ngon, pader, gay mig bugas. Nakahinomdom sa kunako. Ang inyong mga ginikanan gipangtagaan man siya kami diay. Karon pa sa ko kinomdom karon ba yung gutlua. Nako ang kadto day mga lay minister nga nitabang og distribute. Nya kadtong mga nitabag putos amo man sang gitagaan. Sila tabag bitbit kada adlaw. Nya tabag putos wa man day tagae. Yay, buta naman tingali ko ani. Ana ba? Kato gani mga tanod, sige pito-pito diha. Atong tagaan. Sila wa matagae. Sige lang sila dagdagan-dagan. Di bitaw permanenteng 20 ato. Usahay pa gani, mo 40 pa. Oh, ana. Pero gahapon sige sila hangyo. Dir, bugas bi. Bugas. Nya siguro wa lagi mo ilabot ani. Basi giniglakaw nga to, moingon sa to sila. Daw kay pareha sige mi bit-bit bugas, wagi tagae. Basig mo balik to rog wa patupatyas mga ginikanan, basig mo balik to diri. Tagaan tingali to na. Kung sa tagaan na to? Wa narabay sobra dito. Ato to tagaan hatag eta na mga kuan kay dinhi wagi apil-apil mo anhilag mga yug bugas. Simba mo day. Wow, simba pa din bugas pa din. Wagi koy malungag pa din. Nganong sa una nabuhi lagi mo nganong karon di naman mo mabuhi. Bugas pa din. Bugas anak. Di ra bagyo mulakaw. Napay uban masuko pa. Wata sa spader kay say mo desisyon. Unsa man hangtod kadlawon inyo kong pahuaton diri. Anak. Lakaw nga to. Kasabaan ng mga sekretary. Hangtod kadlawon inyo kong pahuaton dinhi anang pare. Kana masuko ka na. Ayaw. Si Kristo na nga naninghag nimo ngano sige kag katog diyang paria ka gahuwat na ko nimo diri kay pakana ang gigutom. Mao tong pagbata nako sa pader naninghag diri nya nilakaw na ra ba ingon sa ko sa kunahona mirisi. Aklaro kayo butag yo ko no. Og mobalik to karon ako na silang ingnon nayo ganib tagae dayon kay si Kristo na na. Agin mo klarong suporta sa akong bag-ong kausa. Ginamanindog na ta.